Miingon si Ginoong Hesukristo dinhi sa 1:14 bersikulo 15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong sugo. So makita nimo ang gipasabot sa kanta sumala sa kuan mga kaigsunan sa usa ka nangutana karon kinsay nagtuman sa balaod. Wala gyulain ang nahigugma ra kang Kristo. Apan kanang mga tao nga wala makatuman sa balaod, wala na mahigugma kang Kristo. No? Wala sila mahigugma kang Kristo mga kaigsunan, kay ang pagtuman sa balaod sayon ra kaayo kaysa pagsupak niini. Tanawa ang balaod mga igsuon, dili ka magbaton og laing Dios. Kung imo nang supakon lisod, no? Kay dunay Dios mga kaigsunan nga masuko, no? Kung magbaton ka niana, ug di na nimo batunan ug imong tumanon sa ato pa, sakto ang giingon noong Hesukristo sa Juan nga atong gibasa kaganina nga kung nahigugma ka sa iya, nagtuman ka sa iyang sugo. Busa mailhan nimo ang mga tao nga nagtuman sa sugo mga kaigsunan ang napili, no, nga magtuman sa sugo o makabaton sa kaluwasan kining mga tao nga nahigugma kang Kristo. Kung ikaw igsuon nahigugma ka kang Kristo, obligado ka nga mutuman sa sugo. Tungod kay ang kaluwasan sa gisaysay na kaganina ni Brother Bibil, no, gihatag ni sa Dios alang sa tanang mga tao. Kung imong basahon ng Buhat 4 bersikulo 12 mga kaigsunan, wala gyud lain nga kaluwasan, no, wala gyud lain kaluwasan nga makita gawas kang Ginoong Hesukristo. Dili makaluwas ang uban pa nga nagsulti mga kaigsunan nga budango pata ni anak kang pulano kang pulana, no, dili gyud ta diha luwas mga kaigsunan. Ang kaluwasan makita og madangpan lamang nato diha kang Ginoong Hesukristo mga kaigsunan. Mao na dinhi sa Biblia kung imong tan-awon mga igsuon, labi na dinhi sa pinadayag, no, kay kining pinadayag mga kaigsunan dunay gitawag dinhi nga salvation is for sale, no. Kining kaluwasan nga ginabaligya, apan kining kaluwasan mga kaigsunan wala ni ibaligya, no, apan di ay usa sa mga gisultis bala ang kasulatan nga kung imong basahon kining pinadayag kapitulo 17 mga kaigsuonan bersikulo 5, gihisgutan bigaon nga ginganlag Babilonia mga kaigsuonan nga namaligya og kaluwasan. Doon na ba siya'y kining doktrina sa kaluwasan ay apan iyang ginabaligya mga kaigsuonan? Sumala sa usab ang anghel kanako, ang nakita mong tubig diin naglingkod ang babae mao ang pag nagkanlain-laing kanasuran katawhan bulok og pamanit. Kung sa Biblia imong tan-awon kining tubig mga igsuon, nagakahulugan kana siya katawhan. In other words, nagakahulugan pud siya og kaluwasan. Kung imong tan-awon Isaias 12 bersikulo 3. So makita nimo nga ginabaligya ni ning daotang babae mga kaigsunan ug nasayod na ta kinsa ning daotang babae tungod kay gihatagan kining identities bala ang kasulatan. Sumala pas pinadayag 14 bersikulo 8 mga kaigsunan nga kining babayhana dunay kinaiya sa iyang mahugawng pagpakighilawas. Og nasayod ka og unsay buot ipasabot, propesiya na nga nihisgutan sa mahugawng pagpakighilawas mga igsuon, mahitabo ka na nga ipamahayag lang usab sa Biblia sumalas Kolosas 3 bersikulo 5 nga kana nagkahulugan sa pagsimba og mga Dios. Ug nasayod na ta kinsa na mga kaigsunan. Karon balik ta ngadto mga kaigsunan. Sa giingon kinsay makaangkon sa kaluwasan, alang kang kinsa ang kaluwasan ug kinsay napili niining kaluwasan mga kaigsunan. Sila ang napili nga magtuman sa kasuguan. Una, atong giingon kaganina nga ang mga nahigugma kang Kristo. O kining mga nahigugma kang Kristo nagbantay sa sugo mga igsoon. Unsa may sugo ni Kristo? Nagaingon si Kristo Juan 13 bersikulo 34, magahatag ako kaninyo og sugo, bag-ong sugo nga maghinigugmaay kamo ang usa ug usa. Og kini nga sugo sa paghinigugmaay ang usa ug usa mga kaigsunan, makita nimo dinhi nga gihatagan og dako kaayong pagpamahayag sa Mateo 22 bersikulo 37 ngadto sa 40 nga ang unang sugo nagsulti nga higugmaa ang imong Dios. Karon unsaon man nimo paghigugma ang imong Dios?
Ang imong Dios higugmaon nimo mga kaigsunan diha sa pagtuman nimo sa upat ka bahin sa napulo ka sugo. Unsa man na siya? Ayaw pagbaton og laing Dios, ayaw pagbuhat og ribulto og malarawan, ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa pasipala, og hinumdumi ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Mao na siyang paghigugma sa Dios. Mao ni sugo ni Kristo mga kaigsunan. Nga kung nahigugma ka sa iya, imong tumanon ang iyang balaod mga kaigsunan, no? Og ang another 5 mga kaigsunan sumalas bersikulo 40 sa Mateo 22 nagtudlo na sa gugma ngadto sa imong isig ka tawo. Mao ni sila ang napili nga magtuman sa kasuguan kinsa ni ang mga nahigugma kang Kristo. Apan kadtong wala mahigugma kang Kristo, dili gyud na sila mutuman sa balaod. Ang pangutana karon, no? Kami ba nga mga Seventh-day Adventist nakatuman ba sa balaod? No, mauna ang buot siguro ipasabot sa texter mga kaigsunan. Akong basahon ang balaang kasulatan kung nakatuman bagyod kami mga kaigsunan. Roma kapitulo 14 bersikulo 5 mga kaigsunan sa Maayong Balita Biblia Translation. Nagaingon, kinsa ka man nga maghukom sa imong sulugoon sa laing tao. Ang iyang agalon mauray maghukom kung makatuman ba siya sa iyang katungdanan o wala. Makatuman gayud siya kay mutabang man ang Ginoo kaniya. So sa among kabahin mga kaigsunan, mauni among gikaptan nga makatuman gayud kami tungod kay ang Dios man maimutabang kanamo. Wala mi magsalig sa among kaugalingon kay parehas ra ta mga tao, no? Kung ang atong tawhanong kaugalingon mo atong saligan, dili gyud ta makatuman sa balaod mga kaigalaan ug maigsoon. Apan gipasalig dinhi sa Dios nga mutabang ang Dios nga matuman kining maong balaod, og kining balaod sumala pas Deuteronomio 30 bersikulo 11, dili lisod kini nga balaod nga gihatag sa Dios nganhi sa tao aron sa pagtuman nya kanang balaod sa paghinumdom sa adlaw igpapahulay mga kaigsunan. Lisod ba na? Dili lisod mga kaigsunan. Sayon kaayo ang pagtuman ni ana mga igsuon, no? Musimba ka lang kay maunay gimando sa Dios sumala pas Deuteronomio kapitulo 16 bersikulo 8, gimando sa Dios nga pasimbahon. Apan ang mga tao mga igsuon nga wala mahigugma sa kang Kristo, igo lang nakaila kang Kristo unsa may ilang buhaton. Naningkamot sila mga kaigsuonan nga ilang gub-on ang balaod sa Dios. Busa kining paghatag og pamahayag sa Biblia mga kaigsuonan mahitungod sa kasuguan sa Dios pagtuman, no? Ngadto kini sa mga taong ning tuo kang Kristo. Kay kung mutuo ka lang kang Kristo mga kaigsuonan ug mga kaigalan unya dili ka mutuman sa balaod, unsay mahitabo sa imo? Sumala pa sa unang Juan 2 bersikulo 4, ang mahitabo sa imo mahimo kang bakakon og wala kanimo ang kamatuoran mga kaigsuonan, no? Ingon ana unya ang katuyuan sa Dios mga kaigsuonan mauni siya ang paggisulti ka ganinang Brother Bibil nga agakon kaniya padulong kang Kristo mga kaigsuonan, no? Padulong kang Kristo, sapnayon kaniya aron ka mahiduol kang Kristo mga kaigsuonan. Ingon ana ang buot ipasabot. Busa kini maong gisulti usab Santiago kapitulo 22 23 ngadto 25, kay kung adunay tao nga igo rang maminaw sa pulong og dili mutuman niini, siya may sama sa usa ka tawo nga nagasud-ong diha sa salamin sa iyang naong nga dala pa sa iyang pagkatao. Sud-ong sa iyang kaugalingon og unya mulakaws og diha-diha mahikalimot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. Apan siya nga nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan og nagahatag sa kagawasan og nagpadayon siya sa pagtutok niini, sanglit dili man siya tigpaminaw ra. Tanawa ha, dili lang ka tigpaminaw ra nga nagakalimot kun dili tigbuhat nga nagabuhat siya malipay diha sa iyang pagbuhat. So kinahanglan ang imong napaminawan mga igsuon, imo pong tumanon. Munay giingon po din Salmo 40 bersikulo 8 kaganina, ibasa na ni, nagakalipay ako o Dios sa pagtuman sa imong kabubuton, ang imong kasuguan ania sulod sa akong kasing-kasing. Busa kayong kalabutan, no? Kay dili man po ni pwede kung
mutuo lang ka kang Kristo unya di ka mutuman sa kasuguan. Di pod pwede nga mutuman ka sa kasuguan unya di ka mutuo kang Kristo, no? Duha na sila mga kaigsuunan. Una, Juan 14 bersikulo 6, si Kristo mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, no? Mukuha ta sa punto nga si Kristo mao ang kamatuoran. Ang Salmo 119, 142, ang kasuguan usab kamatuoran. Buot ipasabot, dunay partner si Kristo mga kaigsunan, dunay kauban siya, aron nga kining kaluwasan ang ilang gipadayag mga kaigsunan sa dihang nagpakamatay siya sa cross, no, mamahimo ni, no, nga atong maangkon sa diha nga tumano nato ang balaod mga kaigsunan. Tungod kay ang balaod nagkahulugan kini sa kinabuhing dayon, ug ang kinabuhing dayon nagkahulugan kana og kaluwasan mga igsuon. Busa na alamang kang Kristo tanan mga kaigsunan, kung atong tan-awon diha mga kaigsunan ug mga kaigalaan, makita nimo Christ is the living law. Si Kristo mao ang buhi nga balaod, diin dihas iyang atubangan mga kaigsunan, mamahimo nato ang pagtuman sa kasuguan. Akong basahon dinhi mga kaigsunan ang gisulat pa, no? Giingon pa dinhi bala ang kasulatan, diin ang pagpili ni Kristo mahitungod ni ining tanan, dili kita mo ay nagpili ngadto kaniya, no? Nining pagbaton sa kaluwasan mga igsoon. Ingon diri kamo akong mga higala kun buhaton ninyo ang akong gisugo kaninyo. Dili na kamo nga sulugoon, kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon tawgon ko kamo nga mga higala, kay gisultihan kuman kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako. Tanawa ha ang punto, ako ang nagpili og nagtudlo kaninyo aron kamo maglakaw ug mamunga, ug ang bunga nga mulungtad busa gihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayuon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo pag hinigugma ay kamo. Kinsay nagpili? Si Kristo. Kinsay iyang gipili? Ang nahigugma sa iya. Maura gyud na diha mga kisunan. Wala gyud lain ang magbaton ni ining kaluwasan, ang napili sa pagtuman, ang napili sa kaluwasan, ang mga taong nahigugma kang Kristo. Kinsa ang mga taong nga nagahigugma kang Kristo? Ang nagtuman sa balaod. Ug unsang balaura ang gituman? Ang napulo kasugo mga kaigsuonan. Kining napulo kasugo mao gyud ni karon maoy gipaningkamutan sa yawa nga iyang gub-on mga kaigsuonan, aron ang tao dili makatuman og makabaton hinuon sa kalaglagan. Okay, balik ta mo kang Brother Bibil mga kaigsuonan. Okay, Igsoon, salamat kayo Win. Reaction and contribution atong balikon akong number 0926 mga kaigsuonan. Sa makadaghan higayon atong gipalapdan pag-explain ang kasuguan. Explain ta og gamay aron masabtan nato og maayo dayon atong i-connect ngadto sa pagbautismo mga kaigsuonan. Timan nga ang kasuguan sa Dios gipasukad diha sa gugma, balaan mga kaigsuonan. Gugma sumala pa sa Roma 13 bersikulo 10, ang gugma dili mahimo og lautan ngadto sa mga silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Bisan og unsaon nato og likwa-likwa ang Biblia mga kaigsuonan, dili gud ta makagawas sa prinsipyo sa gugma nga mao ang pagtuman sa kasuguan mga kaigsuonan. Juan 5 bersikulo 3, kay ang mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo ug ang iyang sugo dili bugat. So muna siya ang sitwasyon sa sugo mga kaigsuonan. Karon atong tun-an ang mahitungod sa bautismo igsuon. Unsa ang kahulugan sa bautismo? Tungod kay doon na tayo mga 15 ka mga hamiling kalag nga midawat kagahapon sa bautismo mga kaigsuonan. Nganong ginganlan sila hamiling kalag? Tungod kay hamiling dugo ni Ginoong Hesus giula didto sa Kalbaryo sa krus, sumala sa unang Pedro 1 bersikulo 19, nan kay hamiling dugo man og produkto sa hamiling dugo mo na nga ginganlan og hamiling mga kalag mga kaigsuonan. Okay, unsa ang kahulugan sa bautismo? Tungod kay successful ang ginahimo nato nga bautismo kagahapon, at least ato nga masabtan mga kaigsuonan diha sa pagdawat nato sa bautismo. Una, kamatayon.
Ikaduha, pagkabanhaw. Ikatulo, paglubong. Unsa ang kahulugan sa kamatayon? Namatay sa sala o kung dili na magpakasala, mga kaigsuonan. Ikaduha, pagkabanhaw. Bag-ong pagkatao, mga kaigsuonan. Bag-ong pagkatao, pag-usab. Imong giusab ang imuhang kinaiya, ang tao pag-usap. Buot ipasabot, nagkinabuhi ka sa bag-o nga kinaiya, bag-o nga batasan, mga kaigsuonan. Ikatulo, ang paglubong. Unsay buot ipasabot, paglubong sa tubig o kung paghugas sa sala, mga nakabantay ba mo nga dunay ilubong nga tao nga kinahanglan siya hayngon, dili siya kalbon, mga kaigsuonan? Tungod kay ang paglubong, mga kaigsuonan, nagrepresentar usab kana sa paghugas. 6 versikulo 24 maingon siya, 2 ngadto sa 4, kita namatay na ngadto sa sala, unsaon pa man nato sa pagkinabuhi diha na. Wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang bautismuhan man ngadto sa iyahang kamatayon? Busa pinaagi sa bautismo, gilubong kita ngadto kaniya ngadto sa kamatayon, mga kaigsuonan. Mao kana siya ang sistema. Kung inyong tan-awon ang pagbautismo, hayang dili kulob nga ituslo ngadto sa ilawom sa tubig, tungod kay nagrepresentar kana siya og paglubong, og kini siya mao ang atong sala nga gilubong ngadto sa tubig, mga kaigsuonan. Ingon sa diri, uban kaniya sa kamatayon aron maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga matay, pinaagi sa himaya sa amahan, kita usab managgawi diha sa bag-o nga kinabuhi, mga kaigsuonan. Buti pasabot, ang mga tao nga midawas sa santos nga bautismo, nahimo silang nahibalo, nahimo silang ginatudluan unsaon pag kinabuhi sa bag-ong pagginawi diha sa kinabuhi, mga kaigsuonan. Laing kahulugan sa pulong bautismo sumala sa pinadayag 1 versikulo 5, nagrepresentar kini siya og paghugas sa sala, mga kaigsuonan. Nagrepresentar kini siya og paghugas sa sala sumala sa versikulo 5 sa pinadayag 1, miingon siya, o gikan kang Hesukristo ang kasaligan nga saksi ang panganay sa mga nangamatay ug ang punuan sa mga hari sa yuta, kaniya nga nahigugma kanato ug nagtangtang kanato gikan sa ato ang mga sala sa iyahang dugo. O tan-awa ra ha, hinggawas na pod ang gugma nga kini siya nagrepresentar kang Ginoong Hesus nga kaniya sa nahigugma kanato ug nagtangtang kanato gikan sa atong mga sala, mga kaigsuonan. Muna siya ka-importante, mga kaigsuonan, ang pagtuman sa sugo nga diin ang pagdawat sa bautismo nagrepresentar og naghulugan sa pagtuman sa kinatibuk-an nga pagkamatarong o pagkabalaan, mga kaigsuonan. Kinsa ang gisgutan diha sa Biblia nga santos nga ug balaan? Ang nagatuman sa sugo sumala sa basa Binadayag 14 bersikulo 12, mga kaigsuonan. Okay. Ang bautismo karon nga ginahimo sa mga tao na bahin kini sa tulo. Una, sprinkling. Unsa may but pasabot nini? Wisik-wisik diha sa tubig para ra gyud sa kabataan kay unsa bay wisik-wisik gamatoy ra kaayo siya ang tubig, mga kaigsuonan. Ikaduha kining pouring. Okay, mayong pagpamati sa ko ang igsuon, Lina Banayo na sa Manila, nagbiyo siya, mga kaigsuonan. Okay, salamat kayo lay sa imuhang pagbiyo. Ako ang magbuang igsuon sa Manila. Okay, puring unsa man ni siya, bubuan og tubig ang ulo sa bata, mga kaigsuonan. Ang ikatulo, immersion, itunlod sa tubig. Kining ikatulo mao kini siya ang gitudlo sa Biblia o kun mao kini siya ang eksakto nga proseso sa pagbautismo, mga kaigsuonan. Sumala sa Biblia, pila ba di ay kaklase ang bautismo? Ang tubag usara sumala sa Efeso 4 bersikulo 5, ingon sa dinhi, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bautismo, mga kaigsuonan. Okay, ang Biblia nagtudlo nga usa lamang ka bautismo, apan ang uban nga mga Kristohanon, mga kaigsuonan, naghimo sila ilahang kaugalingon nga bautismo o kun bunyag kining pagbisik-bisik o pagbubo, wala kana siya ginatudlo sa Biblia, mga kaigsuonan. Okay, unsa man ang gitudlo sa Biblia? Sumala pa sa Kolosas 2 bersikulo 12. Ingon sa dinhi, o gikalubong kamo uban kaniya diha sa bautismo nga niini usab gibanhaw uban kaniya pinaagi sa pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, mga kaigsuonan. Akong balikon, ang bautismo nagrepresentar siya sa paglubong sa tubig sa atong mga sala.
Diha sa Griego mga kaigsuonan, ginganlan kini siya og baptiso o sabot pasabot pagtunlob, pagpailalom sa tubig. But ipasabot pagpailalom sa tubig, damo ang tubig o dili gamay lang, kay kung gamay lang mahitabo niya na iwisik-wisik. Pero dinha nagkahulugan igsuon ang baptiso, pagtunlob, pagpailalom sa tubig, paglubong o kung pagtabon sa hingpit mga kaigsuonan. So ang tao nga ilubong ang iyahang paatubang siya sa taas. Nan kay ang kahulugan sa bautismo mga kaigsuonan mauman ang paglubong. So kinahanglan siya ang pagtunlob dili pahayang. Sunod, gihisgutan man mga kaigsuonan nga dawat sa santos nga bautismo mao kini sila ang mga tawo nga natudluan mahitungod sa pagtuman sa kasuguan mga kaigsuonan. Og ang pagdawat sa santos nga bautismo mga kahigalaan og mga kaigsuonan nagrepresentar usab kini ngadto sa mga katawhan nga diin ikaw nagbag-o sa imuha nga kinabuhi. Bautismo nagkahulugan siya ang bautismo nagkahulugan siya nga birthday o kon pagkatawo pag-usab mga kaigsuonan, paglubong sa sala diha sa kamatayon o pagkabanhaw pagkasintar sa pagbag-o sa imuha nga kinabuhi. So kinahanglan nga ang tao mahimo siyang mataw diha sa espiritu mga kaigsuonan. Kasinatian nga kini ato siyang gitalikdan mao kini siya ang kahulugan mga kaigsuonan. Conversion, pagkakabig o kun decision sa matag lawas nga imong nga kinaiya o sa man ang karaan nato nga kinaiya kini atong pagkaparaghubog, pagkasugarol, drugs o unsa pa mao kana siya ginalubong dito sa tubig mga kaigsuonan. Pinadayag 3 bersikulo 9, tan-awa nagatindog ako sa pultahan og nagatungtok. Kung may magapatalinghog sa akong tingog og moabli sa pultahan, kaniya mosulod ako og makigsalo ako sa pagkaon uban kaniya og siya uban kanato. Muni siya ang pinakanindot igsuon nga sa bisan kinsa nga mga tawo nga makigdugtong ngadto kang Ginoong Hesus pinaagi sa pagdawat sa santos nga bautismo. Unsa si Ginoong Hesus makigsalo sa pagkaon uban kaniya mga kaigsuonan. So ang Mateo 18 bersikulo 19 giingon nga himuon nato nga mga tinun-an tudloan sa kamatuoran ang mga katawhan usa sila modawat sa santos nga bautismo mga kaigsuonan. So muna siya ang kahulugan ang pagdawat nato sa santos balikon sa pagdawat kang Ginoong Hesus ingon nga personal nato nga manluluwas o pagkakumpleto dinha sa pagkamatarong mga kaigsuonan. Taas ni siya nga topiko pero ato na siya padayonon pa sa sunod nga mga Domingo. Ibalik ko kamo kan Brother Willie. Okay, salamat kayo Brother Bebel. Og nini nga bahin mga kaigsuonan atong hatagag husay no kining bautismo tungod kay atong mga kaigsuonan nga midawat kagapon ako anon although na sultihan na sila niini apan dunay uban nga kinibang wala pa makadawat ay doon na pa ay nagapadayon sa pag-Bible study. Sa dili pa natong padayon maigsoon ato saning i-acknowledge no atong mga viewers. Salamat kayo kang Brother Clyde Apasible, kang Brother John Kinan Biligas, kang Ildefonso Cubil, Aisa Amistoso, Batak, John Dels, no? Salamat kaayo. Maayong hapon dia bro, Ildefonso Cubil. Okay, maayo sa mga hapon kang ang Sister Emeline Mission Dilda dia sa Kapinyahan, no? Maayong hapon kanying tanan diha mga kaigsunan. Naog nini nga bahin mga kaigsunan atong tan-aon, doon lang tayo gamay nga panahon mga kaigsunan. No, nagaingon din sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 21 no, nga ang bautismo dili ang nagkuha sa kahugawan sa unod kundi ang nagsusi sa maayong kaisipan
sa atubangan sa Dios. So kining bautismo mga kaigsunan nagahisgot din ni Pedro pa matud pa dinhi sa atong gibasa, mao kini ang nagasusi sa atong kaisipan sa atubangan sa Dios pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Dinhi nga punto mga igsoon atong makita ug masabtan nga ang bautismo di ay simbolo kini sa pagkamatay ug pagkabanhaw ni Kristo. No, mauna ang gisulti diha mga nga gipamahayag ni Pedro nga nasulat mga kaigsunan sa pamahayag usab ni Pablo. Kung imong basahon ang Roma 6 versikulo 3 o 4. O usa ka bautismo gikinahanglan nimo, no? Mauna ang giingon mga kaigsunan, usa ka bautismohan kinahanglan ka maghinulsol. Kay unsa man diining bautismo mga igsoon? Buhat 22 versikulo 16, hugas ni siya sa sala, no? Paghugas siya sa sala usab ang gitawag sa paghinulsol mga kaigsunan. Kinsay gitawag? Lucas 5 versikulo 32, miingon si Kristo, wala ako moanhis pagtawag sa matarong kundili sa makasala sa paghinulsol. Busa makita nimo nga ang subject for repentance mga kaigsunan walay lain kundili ang mga makasasala. Unsa diayning makasasala kinahanglan man nga hugasan ang ilang sala pinaagi sa bautismo mga kaigsunan, buhat 22 versikulo 16, o kining sala nga kinahanglan tangtangon sa ato mga kaigsunan nakuha man nato didto sa paglapas nato sa balaod sa Dios. Unang Juan 3 versikulo 4. Busa atong hinumduman mga kaigsunan, no? Kining mga butanga nga gipasabot sa Biblia. Ang Lucas 24 versikulo 47 nagaingon, og nga sa iyang ngalan igawali ang paghinulsol og ang pagpasaylo sa mga sala sa tanang nasod magsugod sa Jerusalem. Mateo 28:19, misugo siya sa iyang mga apostolis mga kaigsunan nagaingon, busa panlakaw kamo sa tanang nasod nga magabautismo kanila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mao na nga ang ibautismo gyud mga kaigsunan, kompleto gyud. Kinsa man ni sila nganong miingon man sa ngalan, wala man moingon sa mga ngalan, no? Kay mao po ni problema sa uban nga mga tinuohan mga kaigsunan, kay ang pag-ingon kunog sa ngalan sa amahan usa ra gyud kuno na, walay lain si Ginoong Hesukristo sumala sa buhat 2 versikulo 38 mo na ilang pagsabot. Pero kining ato mga kaigsunan, pag-ingon ni Ginoong Hesukristo sa Mateo 28 versikulo 19, sa ngalan sa amahan mga kaigsunan, nagpasabot na siya diha sa singular, no? Singular word mga kaigsunan, pero plural ang iyang meaning. Kay nga naman ang Amos 5 versikulo 27 nagsulti, og pag ipabihag ko kamo sa Damasco nagaingon siyuba kansang o ang Dios sa mga panon. Buot ipasabot ang pulong ngalan nagkahulugan kana diha sa pulong nga Dios, o kanang pulong nga Dios giangkon kana og titulo kana niining tulo ka persona nga imong makita sa Mateo 28 versikulo 19. Busa makita nato mga kaigsunan unsa ganito ang giingon, kinsa ang gitawag sa paghinulsol mga kaigsunan? Ang dagko ba o ang gagmay? Ang dagko mga igsuon, no, dili ang bata. Kay nga naman tungod dinha nga punto mga igsuon, nagtudlo kanato ngadto sa mga tao nga nakailana unsay maayo og unsay dautan mga kaigsunan. Sa laktod nga pagkasulti, nagtug-an kini kanato mga kaigsunan nga ang mensahe sa paghinulsol alang sa mga dagko og dili alang sa mga masuso, no? Kay mao man na usahay problema mga kaigsunan, no, nga apilon man ang bata og bunyag, kana bang bata pa dili ng bata nga 8 anyos, kay pwede naman na makasabot naman na sugohon. Ang problema din kining masuso, no? Maunay atong mahimong tagdon mga igsuon. Tungod kay human makahinulsol mga kaigsuonan kining dagko, kining nakamaog unsay maayog dautan, kinahanglan sila bautismuhan. Atong basahon mga kaigsunan kung kining bata hangayan ba bautismuhan or
angayan ba kini siya bunyagan mga igsoon. Matud pa sa Isaias 28 versikulo 9 version pinadayag edition mga igsoon. Kinsa man ang iyang tudluan sa kaalam, no, miingon si Isaias, kinsa man ang iyang tudluan sa kaalam, kinsa man ang iyang pasabton sa maayong balita, sila ba nga sila ba nga nangaluta sa gatas o gipanguha sa dughan? So dili pwede mga kaigsunan. Kay kining mga bata wala pa gyud na sila sa labutan mga kaigsunan. Busa tin-aw kaayo dinhi nga wala gyud labot ang batang masuso sa bunyag mga kaigsunan or bautismo mga igsuon. Busa kanang atong bunyag sa dihang Katoliko pata gagmay ta mga kaigsunan, gagmay patawa tay buot, gikugos patas atong ginikanan, dili siya akseptado, dili siya ikonsiderar mga kaigsunan. Busa karon ang pangutana nga atong i-consider mga kaigsunan. Nakasala ba di ay ang batang masuso sa balaod aron siya takos bunyag? Ang sala kinahanglan manikuhaon og ang makakuha nini ang bunyag, no, nga nagrepresentar sa kamatayon ni Kristo. Nakasala ba ang bata mga kaigsunan? No? Sala mga kaigsunan. Ikaduha, makahinulsol ba ang batang masuso? Dili makahinulsol mga kaigsunan. Busa kini moy angay natong hunahunaon alang ni atong mga tao nga nalingla ni ining maong doktrina mga kaigsunan. No, makita nato karon atong susihon ang Biblia sa gisulti mahitungod ni ining mga butanga. Diha sa Juan 9 kapitulo 9 bersikulo 2 ngadto sa 3 nagaingon. Ang tinun-an ni Hesus nangutana kaniya nga nag-ingon, magtutudlo kinsa may nakasala, no? Kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta, siya ba o ang iyang ginikanan? Bersikulo 3 nagaingon si Hesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa sala sa iyang ginikanan. So makita nimo dinhi mga igsoon nga ang gipamahayag ni Ginoong Hesus nagtudlo kini nga walay suporta sa maong panudlo mga kaigsunan nga ang bata angayan bautismuhan. Kinsaray angayan bautismuhan sumala sa atong gisgutan kaganina ang mga dagko mga kaigsunan kay ngano man ang dagko sila may nakasala. Sila maumay subject sa paghuga sa sala mga kaigsunan sumalas buhat 22:16. O gani mga igsuon og mga higala doon na pa'y laing pamahayag, no? Ang magsuporta sa gisulti sa Juan 9 bersikulo 2 ug 3. Unsa man ni siya mabasa nato sa ikadahang Kronikas 25 bersikulo 4 nga nagaingon, apan wala niya patiya ang ilang mga anak, kundili nagbuhat hinuon sila sumala sa nahasulat sa basahon ni Moises, sumala sa gisugo niyo ba nga nagaingon, ang amahan dili mamatay alang sa anak, ni ang anak mamatay alang sa ilang amahan. Kundili ang tagsa-tagsa katao mamatay lamang sa ilang kaugalingong sala. So makita nimo dinhi nga ang amahan kung makasala, dili siya mahimong mapanunod sa iyang anak. No, dili siya pwede. Mao na nga dili pwede ang doktrina nga sala nga panulundon mga igsoon ug mga kaigalaan. Dili na siya maoy panudlo sa Biblia mga igsoon. Wala na siya itudlo. Kay nga naman, atong susihon mga kaigsunan, unsa maning batang masuso, unsay giingon sa balaang kasulatan, Mateo 21 bersikulo 16, nag-ingon, hingdunggan mo ba kining giingon nila? Si Jesus miingon kanila, oo, wala ba di ay ninyo hibasahi sa baba sa mga bata og sa masuso, gihimpit mo ang pagdaig. So unsa may buot ipasabot ni ana mga kaigsunan? Ni anang pamahayag ni Ginoong Hesus mga igsoon nga gihisgutan dinhi nga ang batang masuso nganong makadaig man diha sa hingpit mga kaigsunan. Unsa man ang pangutana nato diha? Makadaig ba di ay nang di pa man makahilwa, sige pa man nagdidi na sa tutoy siyang inahan? No, atong tan-awon ang Hebrehanon 5 bersikulo 15 mga kaigsunan, unsa may giingon sa Biblia? Nag-ingon, kay ang tagsa-tagsa nga nakaambit sa gatas walay kasinatian sa pagkamatarong kay bata paman siya. Bersikulo 14, apan ang kalanon nga magahi alang sa taong hamtong
niadto gayod nga tungod sa pagbansay naanad ang ilang salabutan sa paggahin sa maayog dautan. So makita nimo mga kaigsunan, napagud na siya suporta nga tekstos Mateo 11 versikulo 25, nagtudlo og nagpatin-aw si Pablo mga igsuon og mga kaigalaan nga ang gipasabot di ay nga batang masuso nga hingpit ang pagdaig. Sumala pa dinhi sa Mateo 21 versikulo 16, ang mga bag-o di ay nang nakabig, no? Sama nila brother Maxwell, mga bag-o igsuonan. Kanang mga bag-ong nakabig ang ilang pagdaig ngadto sa Dios hingpit mga igsuon, kay nganuman ning tuo sila sa ilang nabati og nadungog mo na nga nagkamay ada sila desisyon nga modawat kang personal nga manluluwas. Busa unsa may mahitabo mga kaigsuonan, no? Sa dihang gidawat kagahapon, no? Gidawat kagahapon sa atong mga igsuon ang kining bautismo mga kaigsunan. Unsay nahitabo? Nalipay ang kinatibok ang langit mga kaigsuunan og mga higala, no? Nagkuan pod sila kinibang nagsadya mga kaigsuunan ang kalangitan, no? Kung imong basahon ang Biblia mga igsuon, tan-awa ning Lucas kapitulo 15 bersikulo 7, miingon diri, sultihan ko kamo nga nagaingon usab ni ining mahitabo, mas dako ang kalipay didto sa tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka mga tawo nga mataro nga wala magkinahanglan og paghinulsol, no? Diha sa pamilya mga kaigsunan sa atong mga pinangga nga mga igsuon ngayong dawat sa bautismo kagahapon, no, dili lang kamo ang nalipay, dili ang mga kaigsuonan ra sa buol, kun dili kinsa may nalipay ang kinatibuk ang panon sa langit. Mabasa Lucas 15 versikulo City mga kaigsuonan, dugangan pa nato Lucas 15 versikulo 10, miingon si Kristo, sultihan ko kamo nga nagaingon ni ini, no? Nagaingon ni ini ang mahitabo, mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol. Brother Simber, no, amoroto, nalipay ang Ginoo. Nalipay ang mga anghel, dili lamang ang Dios. Nalipay ang kinatibok ang anghel, nalipay ang Dios, nalipay ang panggobernuhan sa langit nganing dawat mo sa atong Ginoong Hesukristo. No? Ingon ana mga kaigsuonang kasulim ni ang bautismo. Tigamni na ninyo ang pizza sa inyong bautismo, unya kauman mga kaigsunan, mas i-celebrate na ninyo kaysa inyong adlaw na siya mao ang pagdawat ninyo sa matuod nga mangluluwas mga kaigsuonan, nga wala ninyo hiilhi sa unang kapanahonan ug inyong gibiyaan sa pagpangalagad. Ingon ana mga kaigsuonan, ug hinaot pa ang kining among atong gitun-an karon, mamahimo kining kadasigon sa inyong mga kasing-kasing ug mga lagad tas paglahutay hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Magampo ta usa mi mamiya mga igsuon. Amahan na mong abalaan nga nakas kay tas-an sa mga langit, dako ang among kalipay ning matag naog, nagalaom kami o Dios. Nga ang mga pulong karon nga among natun-an, mahisilsil kinig maipatik sa mga listener ngadto usab sa mga higala namo nga wala pa makaangkon sa kamatuoran. Nagalaom usab kami ikaw magapanalangin sa mga bag-ong ning dawat diha kanimo, magalig-on silang pagtuo kauban namo nga mga lagad nga matinumanon hangtod sa imong pagbalik. Dalaygon ka sulay katapusan, panalangin ni usab kining mga establishmento, mahimo kining ginamiton pa aron sa pagwalis maayong balita sa pag-abot ngadto sa mga taong makaya nga abto niini aron kami mga luwas panahon sa imong pagbalik. Dalaygon ka sa walay katapusan o Dios. Ikaw lamang ang takos simbahon. Among iuli ang mga pagsimbag pagdaay kanimo, labos tanan Ginoo. Pasaylua kami sa among mga sala. Among ning laumang madawat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo imo naggamon luwas. Amen. Daghan ang nagkalain-laing pundok sa rehiyon sa tibuok kalibutan karon. Og sila nagaangkon, og nagtuo, og nagapunundo gamit ang Biblia. Ang tanan adunay nagkalain-laing doktrina, og ang kadaghanan kanila nagatudlo sa daghang gikabiling-biling pagturunan nga gibuhat lamang og tao ug dili gikan sa Dios. Yung bakal ni sige ni Jesus mingon, kawa na lamang ang ilang pagsimba kanako, kayang subo na ilang ditubo na wala ko sa Dios.
Busa na unang kining maong tulumanon, kini ang dalan sa kaluwasan. Usa ka takna na tulumanon sa Seventh-day Adventist Church. Nga inyong mabati matag alas 3 hangtod sa alas 4 sa hapon matag Gisira ko no. Engineer Pinapil. Na, naingan. Ibalik na. 1.7 Support ba sila? FM.